Freedom's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Hear the heart of heaven beating, Jesus saves, Jesus saves, and the hush of mercy breathing, Jesus saves, Jesus saves. Hear the hosts of angels sing, glory to the newborn King, and the sounding joy repeating, Jesus saves. See the humblest hearts adore Him, Jesus saves, Jesus saves, and the wisest bow before Him, Jesus saves, Jesus saves. See the sky alive with praise, melting darkness in its blaze. There is life forevermore in Jesus saves. We will live our sorrow sharing, Jesus saves, Jesus saves. He will die our burden bearing, Jesus saves, Jesus saves. It is done, we'll shout the cross, Christ has paid redemption's cost, while the empty tombs declaring, Jesus saves. Freedom's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Oh, to grace, how great a debtor, Jesus saves, Jesus saves. All the saints who shout together, Jesus saves, Jesus saves. Rising up so vast and strong, lifting up salvation's song. The redeemed will sing forever, Jesus saves. Rising up so vast and strong, lifting up salvation's song. The redeemed will sing forever, Jesus saves. Okay, mayong adlaw kini nasab si Pastor Mark Sasidon na nasab ta sa the 15-minute Bible Truth Online Broadcasting Ministry. Salamat sa grasyas Ginoo nga padayon gihapon ta sa pagmantala sa kamatuoran sa pulong sa Dios, no. No importante man gud mga higala nga kani nga kamatuoran sa Biblia siguro na musupak, siguro na ay magbugal-bugal nga maluwas sa pastor pinaagi pagtuon ni Jesus Christ. Maluwas sa pastor pinaagi nga kung musalig lang tanaw timan ni manghigala ang imong gisaligan dili biya tao, ang imong gituuhan dili biya ordinaryong nga Dios, no. Niyon ang Bible, siya ang buhi nato nga Dios, siya ang manluluwas. Nga kung musalig day ka ni, day ka maluwas. Kung mutuo ka niya sa iyahang gisulti diri sa Biblia, day na tinuod. Na importante mga igalabi ninyo sa time and again, kung imong tanawon, susihon nimo sa Old Testament, ang gapangita rigid sa Ginoo, mutuog musalig ta niya, no. Kay gusto man gud sa Ginoo nga ipakita niya diri kanato nga siya ang makahimo sa tanang butang, no. Siyang makahatag nato sa atong gikinahanglan, material, spiritual, no. Usahay man gud believe ra kita sa tong kaugalingon nga makahimo gyud ta na timan-i mga makasasala ra bata. Timan-i wala ra batay nada tubangan sa Dios, no.
Kay sa sinugdanan pa lang niingon sa Genesis chapter 6 nga ngatong kasing-kasing dautan. Ingon sa Romans chapter 3 verse 10, as it is written, there is none righteous, no not one. Romans 3:23, for all have sinned and come short of the glory of God. No, kinsa may tarong nato bagod? Kinsa bagoy maayo nato wa man gyud? No, so how can we save ourselves? No, then unsa man ingon sila religion pastor, membro lang kag simbahan, nagpabautismo ka, dili man na mo manluluwas mga igala. Dagang bersikulo diri sa Biblia ingon ang Bible nga mutuog musalig lang kaniya gikan mismo sa baba ni Jesus Christ maluwas ka. So ini kabuntagon mga igala atong hisgutan kining gahapon ang hisgutag I am the light of the world. Now this morning we're going to talk about atong hisgutan ingon si Jesus Christ, I am the good shepherd. No, siya ang maayong magbalantay. Sa John chapter 10 and verse number 11 ingon ang Bible, I am the good shepherd, the shepherd giveth his life for the sheep. But he that is an hireling and not the shepherd, whose own the sheep are not, seeth the wolf coming and leaveth the sheep, and fleeth, and the wolf catcheth them and scattereth the sheep. The hireling fleeth because he is an hireling and careth not for the sheep. I am the good shepherd, and know my sheep, and am known of mine. No? As the Father knoweth me, even so know I the Father, and I lay down my life for the sheep. No, so makita na to mga igala nga niyon ang Bible si Jesus Christ ang maayong nga magbalantay. No, ang maayong nga magbalantay. Gani kung atong lakbitan kadiyot kaning sa 1 Pedro kapitulo 2 bersikulo 24 niyon ang Bible, who is in his own self bear our sins in his own body on the tree, that we being dead to sin should live unto righteousness, by whose stripes ye were healed. For ye were as sheep going astray, but now are returned unto the shepherd and bishop of your souls. No, so mga nangahisalaag ta, no, mga nahilayo ta sa Dios, mga makasasala ta gani. Kung imong tanawon ang Bible, gi-identify sa Ginoo nga naay kanding naapoy mga karniro. No, niyon ang Bible nga ang kanding diri sa iyahang left, ang karniro naa sa iyahang right, no? Now timana nato on the right hand, kaning right hand it signifies deity, no? It signifies growth and strength, it signifies authority, power, blessings, no? So niyon ang Bible ang mga karniro naa sa iyahang right hand, no? Ang kanding naa sa iyahang left. Now kung maghisgutan ni natong kanding o karniro, ang diferensya ni nila kay ang kanding gahi kayo nimo dadon, kinahanglan pa nimo siyang birahon ngano man musupak, musuki, no? While ang sheep makadungog siya sa tingog sa iyahang shepherd, musunod dayon siya, no? Pero ang kanding, perteng gahiag, aning kanding, kinahanglan pa nimo guruyon, birahon nimo pag-ayo, kay musukol man. No? So ang sheep, lumo kayo, makadungog siya sa tingog sa iyahang magbalantay, sunod dayon siya. No? So, here ato makita, niyon siya, I am, no, the good shepherd. No? Ingon si Jesus Christ, ingon siya nga, siya nga sa verse number 15, as the Father knoweth me, even so know I the Father, and I lay down my life for the sheep. No, so number one, makita na to diri nga si Jesus Christ as a good shepherd, iyang gihatag ang iyahang kinabuhi alang sa mga karniro niya, no? So mga igala, niyon ang Bible nga kung ikaw magtutuo ni Ginoong Hesus, mituog misalig kaniya nga imuha siyang manluluwas, nagingon ang Bible, nahimo kang karnero sa Dios. No, nahimo kang karnero sa Dios, gihatag niya iyahang kaugalingon alang kanato. Alang kanimo, namatay siya dito sa krus, gibayaran niya ang atong mga sala aron nga iyahatang ang kunon nga iya. No, aron iyahatang pakamatyan dito sa krus. That's why ningon ang Bible sa Romans chapter 5 and verse number 8, ingon ang Bible, but God commended His love toward us in that while we were yet sinners, Christ died for us.
no, nga samtang makasasala pa kita, si Kristo namatay alang kanato, nahimo siyang ransom, nahimo siyang bayad alang kanato, no, tungod kay kita unta may angay nga mamatay dito sa krus, angay silutan kay kitay makasasala, pero si Jesus Christ mo'y naghatag siyang kagalingon alang kanato, puli nato, nahimo siyang substitute alang kanato, nahimo siyang puli alang nimo, nahimo siyang kabayaran alang nimo, imbis enta ikaw may mubayad pero siya ni bayad alang nimo. That's how God loves us, even to the point of giving Himself for us. No, muna ningon ang Bible sa Matthew chapter 28 at 20 verse 28, tanawa atong basahon. Verse 28, even the Son of Man came not to be ministered unto, but to minister and to give His life a ransom for many. So yang gihatag yang kagalingon nga lukat alang kanato, no, ngano man na ulipon ta sa sala, na hukman ta diha sa sala, but si Jesus Christ nahimo siyang kabayaran alang kanato. Muna nga galang nga kung muduol musalig ka ni Ginoong Hesus, ningon ang Bible, maluwas ka, no, aduna kay kinabuhing walay katapusan, no. Sa 1 Timothy chapter 2 and verse number 6, 1 Timothy 2 and verse number 6, unsay giingon sa Bible, ingon dire sa 1 Timothy chapter 2 verse 6, ingon ang Bible, who gave Himself a ransom for all to be testified in due time. No, gihatag siya nga ransom alang sa tanan, no, gihatag niya ang kinabuhi alang kanimo ug alang kanako. Mo bitaw nga salamat sa grasyas Ginoo nga kung musalig ka, maluwas ka, no. Ingon din sila pagtuo lang gyud ay pastor, kay ngano di ay ang imong pagkamaayong tao makaluwas nimo, kay ngano di ay ang relihiyon makaluwas nimo, no. Naa din namatay dito sa cross nga relihiyon nga maayong buhat nga bautismo, wala man. Ang gideklarar sa Ginoo nga manluluwas si Jesus Christ, no. That's why ningon siya, kung musalig mo nako, mutuo mo nako, maluwas ka, no. Mo bitaw ningon diri nga ikaduha, gihatag niya iyang kinabuhi alang sa iyahang mga karnero. Ikaduha, ingon diha nga si Jesus Christ makahatag og eternal life ngadto sa iyahang mga sheep, no. Atong balikon og basa ato ta sa John chapter 10 and verse number 27. My sheep hear my voice, and I know them, and they follow me, and I give unto them eternal life. So unsa yang gihatag? Eternal life. Dili wam sa mingon nga tagaan ko unya, and I will give them eternal life in the future, no, or basin pa tagaan ako sila, but ingon siya, I will give them, no, I give them eternal life, no. So klaro kayo din yun siya give, so gihatag, no, wa na to pinaning kamuti kundi gihatag niya, no, gitagaan ta niya, libre way bayad, naa bago day hinatag nga imuhang gihaguan, no, naa bago day hatag nga naningkamot pa ka. Ningon gani, I will give them. Muna ningon sa si Apostle Paul sa Romans chapter 6 and verse number 23, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. No? So unsa kuno ang kanang gasa sa Dios kinabuhing dayon diha ni Kristo Jesus nga atong Ginoo. Pagkaklaro naman ana. Ang gasa sa Dios, na aday gasa nga imong imong bayaran, na aday gasa nga maningkamot pa ka. So sama ra na higala nga naay nihatag nimo og gift, inighatag din higim ingon paday ka nga taysa ha ako sa ning trabahoan ha para mabayaran ta ka, no. Insulto na siya, no. Gihaguan guna sa usa ka tawo, gipalit na niya, giputos na niya, then nagunahuna siya nga nindot na para nimo, magamit na nimo, gitagaan kaniya gasa niya, inighatag niya, inigdawat nimo, imo pang trabahuan. Insulto na siya, no, or dili man gani nimo dawaton, no. So dili na siya sakto. That's why niyon ang Bible, for the way but the gift of God is eternal life. So gasa man
Niyon ang Bible kung gasa gani imong dawaton, no? Di nimo kay nigdawat mo, it's either ilabay nimo, ingnon pa nimo siya maningkamot sa kuha para mabayran ta ka. Kuhi na siya, no? Insulto na siya. That's why niyon ang Bible nga ang kinabuhing dayon gasa sa Dios, no? Gasa sa Dios, pinaagi nga kung ikaw mutuo mo nang sa Episo 2:8 ningon ang Bible, for by grace are ye saved through faith, and that not of yourself, it is the gift of God. No? So Jesus Christ gave eternal life to His sheep. No? Ika tapusan, Jesus Christ guard and secure His sheep. No muna ningon siya, and I give unto them eternal life, and they shall never perish, neither shall any man pluck them out of my hand. No? So walay makailog ning mugikan sa Ginoo. Bi mangutana ko naa pa day mas gamhanan sa Ginoo. Nya bakakon day ang Ginoo. Yung pastor makasala pa man ta, pastor, yes makasapam ta kay naa pa man ta sa unod. Pero salamat na lang kay ang Ginoo definite siya nga nihatag, niingon siya tagaan ta niya. No? Di man na kanato kalikayan nga makasala ta kay naa man taning kalibutan na. But the good thing is, yun ang Bible, naa natay kinabuhing walay katapusan. No? Dili na mawala na to. Nganong dili man mawala, pastor, tanawag pasalig pulong sa Ginoo. Sa Romans chapter 8, di man gani ka mutuo aning pulong sa Ginoo, way pulos mubasa kag Bible. No? Mo dayon ang Bible sa Romans chapter 8 and verse 38, for I am persuaded that neither death, nor life, nor angels, nor principalities, nor powers, nor things present, nor things to come, nor height, nor depth, nor any other creature shall be able to separate us from the love of God which is in Christ Jesus our Lord. Kung insa pa may makasiparar nato, gigunitan na kas Ginoo, napaguday makasiparar nato, naapagiday mas gamhanan sa Ginoo, bakakon ang Ginoo ana. No? Nganong mawaha imong kaluwasan kay ang kamsalig sa Ginoo, di gyud ka tinuod nga luwas, because kung tinuod ka nga luwas, iyaha ka sa Dios. Gani ningon ang Bible, ang akong karniro nagasunod kanako, nagapaminaw sa akong tingog. No? So importante mga higala ni nga adlaw karon nga ikaw masayod nga pwede ka nga mahimo nga karnero sa Ginoo. Ingon ang Bible, tuohi og saligi lang siya, no? Pasudla siya sa imong kinabuhi. Din ingon ang Bible, kaila ang Dios nimo, mahimo kang iya sa Dios, siguro nang imong eternidad diha ni Kristo. Di na ka maglatagaw, na anay magbalantay sa imong kalag. Ugto ningon sa 1 Peter 1:9, ingon nga sangputanan sa ilang inyong pagsalig, kaluwasan sa inyong kalag. So nahinaot ko mga higala, ini nga mubo nga higayon, ka-share mi ninyo sa mga kamatuoran sa Biblia, o ginaot nga mutuog musalig ka. Timani, we are not preaching ourselves, we are preaching Jesus Christ. We are teaching about Jesus Christ, nga si Jesus Christ is the only way to heaven. Tuuhi og saligi siya. Ingnon ta ka mga higala, makasiguro ka sa imong kaluwasan, makasiguro ka sa imuhang eternidad. Hininaw sab si Pastor Mark sa Sidon, ako magaingon kaninyo, dagang salamat ug maayong adlaw ninyong tanan. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pagampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.